Seguridad sa mosalmot sa gabi sa kabilin sa dakbayan sa Talisay ang giandam sa Talisay City Police, Cebu City ug Mandawi City. Si Femari dumabok sa dugang detalye. Dinhi sa dakbayan sa Talisay kiningadan sa barangay poblasyon ang tuyok-tuyukan sa mga mosalmot sa gabi sa kabilin ugma Biyernes. Ilabi na sa mga mahiligon sa mga historical nga lugar, mga tinun-an ug mga turista. Usa na ni ana kining kanhi Talisay City Municipal Hall nga karon Talisay City College na. Ang simbahan sa Baguhay lang nagsaulog sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila din himuon ang pipila sa mga programa. Ang 4 Alineo Street ug Poblacion Liberation Park. Sa maungdan usab makita ang museum sa dakbayan. Natay personnel, natay ibutang police assistance desk kada venue. Kini siya nga venue, kini atong security forces dito na Gibanabana nga naa sa 2,000 ang mga mosalmot. Hinungdan nga pipila ka mga pulis ang i-detail sa lugar ug mag-roving uban sa mga force multiplier pagsiguro sa seguridad. Makigalayon usab sila sa City Toda tungod sa pagpasirado sa pipila ka daan sa maong dapit. i-close siya ang kanadina nga area. Then the only way of transportation is kaning Tartanilla. Then nasa tay access sa mga buses kay ang gikan sa laing syudad nga niapil nga gustong mohapit sa Talisay, nasa tay mga buses nga naka-ready na sad. Magsugod ang gabi sa kabilin alas 6 sa gabi hangtod sa alas 12 sa tungang gabi. Uban ni June Solon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.